Anya laki din! Narabyan ka mo, Bella. Naggapwam nga'y. Nagapuak man ni Jaili, nana. Napaanak na gitilibre, tilakok. Ay, naimbag ka pa'y. Tapaspas ti panaglakom iti online. Saan mat unay, nana? Sakto lang. Pagitimat lang sigot at sukik, ti gumatkata. Nasaya at latta ka day. Tinapatag kat malakom tilakom. Saan ang maistak? Ay, wala. Pudno day tanana. No maistak namin kat maturog mat ti puunan. Kasla kanyak mo't adito tirsinak. No adag expire kat dakkel alos ko. Kasta talaga tagla ko, nana. Ada pangabakan, adamat pakabakan mo minsan. Nga manyangay nga ron, anos lang, Tano awan anos, awan malamot. Ay, wan Alang nga ron, nana, labsan kayo pa, ha? Agawid ako, Tainak man nag-live selling, itila ko kabado. Kasla ago yung daytoy abading tilar aramiden na iti Facebook. Nagkatawang piling. Mangag ti pa nagkatawa medyo kusina. Ay, ni bading kasla goyong. Kasanumat ngamin, kasla bagtit. Live alive dito'y Facebook. Ngambasit matagbuy-buyakan kwa na. Angam sigilat ta. Ay, nako aya. Dagiti tao nga awan babain na. Ang nakatinday ito nga ipagpagamaya. Kitaam ngamin ati live na. Lako iti kawas. Ngam nagpapangit mo tilaklako na. Nagturad pa'y nga ag-live selling tidang nga. Anya? Ay, no siya klaang takpakawan. Mabainak lakit di akon di live selling. Ngam awan mo't yagbuy-buya. Haha, anya lakit din aya. Katuan mat nana, buyain nyo ngamin dagiti live na iti Facebook. Ha, makapailak mat ngamin. Nagalas dagiti lako na akawas, ngam saan amabain. Ay, anya kalakit din aya piling. Di kalat taabay-bayan, tinapatag akat agtrab-trabaho, tapno adda kanan na, si kamot. Wen ngam kaslang arud aguuyong, na imbag kumamat no napintas abakla, ngam saan mat. Ay na, kasladang buhal abakla, sapay live alive, hay makauma. Anya, ay hunay kan, kat no di mo kaya't akit kitaan ti panagla-live na iti Facebook. Simple lang data, saan kang agbuy-buya, inchinday. Anya, no kaya't mo mat aglakaw, aglako ka mat. Saan aday talagoy uyaw ti among aramidan. Kaya't mo sa wen, mapankain ton bigat iti ili. Wen friend, naskan nga man niya inakalaan ti bail nga order ko. Hay, sana all. At naman ang ti bail na. Si kakit di mo. Siguro, inton katapusanak pa yung makagatang iti bail ko. Awan gaya, anyang iti naglaon na di kinatang mo a bail. Duha nga minday jay, friend. Jay maysa, pasig abad ti kargana. Jay mat maysa, pasig mat asyos. Adu nga min ti agdamdamag kanyak iti bags kan sapatos. So aday jay na ti ginatang ko. Sana all talaga. Sana all ka, sana all. Jak lapatsin nga awan kwartam. Si kapay mat. Addaan, ngam ala. Kumatangak tumat, friend. In kalainin ton bigat ti bail mo, ha? Tapno marugyaman na may lako. Kasta gayang ti bagbagan ni piling itiliklikod Yawanan ba na
Katuan, saan lang asyak tinangibagaan na itidayta? No di adu kamay. Anya? Nga main, uray ni bakit uping ijay daya. Kasta kanumot tinapan na imbagbagay jay. Kas kala kano agguuyong ngagla-live iti Facebook. Anya? Hay nako. Anya ngay kumati na kababay ni Aramida. Kat agsapsabulak mat iti kwarta. Day tanga road. Ay nako. Apo ya day piling. No nya nga taaya. Ti nagninawa ni inang nakankwana. Takas ti pa nagpampanunot na. Balusong. Mga noing nginaw day ti sakit tinakam. Isuakas jay ti ugali na. Ha? Pwede pala yun? Katuan maet. Kunada ngamin idi panawon may. No inginaw da kakano iti sakit tinakam. Manakibiyang kakano. Iso siguro akas jay ni Pilaing. Manakibiyang! Una yan ni Piling. Di tamot nga aglako no kayat na. Wanya ron. Panira ng araw yung babaeng yun. Manakibiyang launay. Anya nga ta ati nakakatkatawa iti pa nagla-live selling mo. Kat aglaklako ka mat. Day tangarot ti ko na. Kan may isa. No di na kaya tabuyuyaan nagiti live ko. Di scroll na laang Wano saan. I-unfriend na. Tapno. Amo mata ni Piling. Agbirbirok la dayjay tikat katawaan na. Bayam latan. Inton kuan. Sak lang arot ti mga unfriend kan kuan na. Wano saan? I-block kulatan ti danga. Ngawan pampanunot na. Kas itinakunak. Bayam kadilatan. Agkatawalat ta aging kat kayat na. Saan mo nga ibablak? Isupay obvious ko naman, George. Anya lakit din aya. Hala! May samit ngawan babain na. Ha? Sino man hindi tayo bagbagam nga awan ti babain na? Ni Lisa, may samit akas laguuyong. Ay, unay ka na ya Piling. Itala aguy-uyaw dito Facebook tamong maramidan. Kita am ngamin Ay na, may samit akong di live selling. Ngam awan mo ti agbuybuya kadagiti ila-live na ti awanan bain. Adda ka ditang aguy-uyaw. Ngam adupay ti maubra dito unag ti balay. No isungat at aramida maya. Anya? Di ka lang mabay nga aguy-uyaw. Naimbag paigit di dagita uy-uyaw. Taam mo dang agsapul iti kwarta para iti pamilyada. Siga nga Anya? Agda ka lang dito'y balay ng agpis-pisbok, agmalmalam. Anyalakid din na ya Piling. Uray asawa ka, saan ko akanunungan dito ang aramid mo? Nakauyaw ka! Anya manan nga iti mayam dito'y tersinak si Kapilaing. Ha? Ada ka di manan ti umay mo imaritais. Ay, ada talaga nana. Anya? Nakitak ngamin ti panagla-live selling ni Lisa iti namin san ngal daw. Ay na, makapailak man nana. Tapaya makapailak kataglakla ko nga raw. Live alive iti Facebook. Ngumawan mo ti agbuybuya iti live na. Ha? Di lang mabain. Ay na, piling aya. Piling idi, aging gayta. Nung ataday ta panagdildilaw, kan panaguy-uyaw mo iti padam atao, kat agpakabisi kamot iti biyag mo. Anya, no kayat mo magtaglakaw, aglako ka. Ada ka lang mo't ijay balayong agmalmalam. Wano saan, mangsapul ka lang iti panggadam. Tapno ada pagbisiyam. Saan aday talagoy uyaw tambaw.
kasla ni piling. Jay nagkapoy tayo dito. Ay wun, isaw. Nagawid na. Tabi nagaak nga minasaan anasaya ter aramiden na. Ngagoy uyaw iti pada na tao. Ay, iso? Katkatawaan na dalisa kan bilya. Ibagbaga na kundi live ceiling da. Ngamawan mo tagbuy-buya ka na kwada. Ay, ugali na da jay di pa. Naibag ko mga no, ada na talaga na trabaho na. Tapno daganas na nga agoy-uyaw. Ay, awan mo nga road. Tadala ang ijay balay da. Kakapipitaw. Ay, di na pa'y amo at tulungan nila kay na iyay bangkag na. Nagsadot na niya babae. No, anak ko na siguro, pagsasawa ka. Diyan kaya, kasi nga ugali, may sa babae si asawa. Isuaos to lang ang pinagaam. Barang agamiris, yawanan bain. Bakit Petra? Dahil dati nang kuanapan na ka no imbagbaga di takaruba. Ay na po. Payamlatan, friend. Tinggam lang di tabangir alapayit mo. Irwar mo di tabangir. Ay, una yan apiling. Dagita tao nga wan mararamitan day ti biyagda. No di agoy uyaw. No masabsabat ko, awan ti ibagbaga na. Tagayam, katkatawaan na tayo tiliklikkudan. Anya lakit din aya. Nagmayat a pagsasawan. Ay. Ang sayang ka lang iti oras na tutupam ko nagtumat. Never mind her. Sa bagay matkit di Ala, mapantakit din ija ili. Inta gumatang iti iluto ta intun umay a Paskwa. I want a friend. Umayak takaduan ka nagluto. Da kayo matgayam ti masabat ko. Ha? Ayun. Da kami nga roon. Papanam nga piling. Siguro, naggapu ka ba ng jitersena ni Auntie Belen anya? Si kakit di mat. Saan mat? Naggapu akla ang ijay laod. At dala tinapan ko kinita. Da kayo nga papanan nyo mat. Ay na. Ang mga nalipatam. Nga umadanin ti Paskwa. Mapan kami jili. Kumatang kami iti lutuan mi. Si Kangay. Saan ka kadi amapan? Ay saan? Nilakay kunto siguro ti mapan. Malaing kayo nga rodan. Tapno masapa kayo matlaang amakaawid. Okay. Napaka-plastic mong babae ka. Gayam, dandanin tinutsi buena. Gatuan man gamay. Abay, awan iluto. Anya nga iti iluto, kat awan mat kwartak nga igatang ko iti luto. Pangalam ngayon gamay. Awan mo trabaho. Anya lagi dinaya. Nita, insultuan nakpay lang. Sana ka mangin insulto? Ibagbak lang matipudno. Anya? Adda ka lang mga min dito'y balay nga agpis-pisbuk itag malmalam. Anya ngay, ita. Nutsi buenan to. Awan pa'y mailutom may. Anya? Malalala. No awan lutwem, ingka maturugan. Iso ka pa'y apamigsam manan amapan agmarites inton bigat. Anya laki din ayak. Apay day tadana kaldiro. Ay, kwa.
Malagip ko nga min daytoy kaldero ni Bakling Bella. Anya, anong data? Mapan ko isubliin ton madamdama ijay balayda. Dayto ijay kaldero na asaan ko an isubsubli ijay pailaeng. Ay na, amok maninday ta agaraw mo si Kapiling. Anya ka di maninday ta nga ibagbagam, kat mapan ko lang arod isuble. Mangibabayin kang asawa, jak amo na niya't sawaking ka. Ay, basta, aguli mo kalata ka di. Anya lakit din ayang Dario. Di ta ka man lagad, mangibabayin ka talaga. Anak ka. Nakaluto ka ka rin. Wan tatang, nalutok mo't amin ang nagitinas ka niya iluto. Ay, nasaya at anak ka. Wan tatang, Nasaya at no kasta. Urayan tayo lagi ni Manong Mulo siya. Mawag nga minitay nga umay kanumot makipangan dito'y balay. ay katwa na. Ado mo't di inlutok amakan. Ang mga numasayang laang no saan ang maibus amin. Champion. Diyan luto mapinikpikan. Isote kayat ni Manong Mau. Naibagag kami ni Mawag. Ah, isumot lang ah. Ala, urayan tayo nga rubiitan. Alam magantayan. Doon luto ni Lisa. Mga mangan tayo. Naibaglagay tada kwarta ni Lisa. Isuan na kailuto mo ti ito Paskwa. Ay wana, naimbag ko na am taadulat ati gumatgatang iti lakok iti online selling. Apo! Ah. Apo! Oh, Piling! Sigamot gayam! Itaman pa nga imay ka diti balay mi? Wen mare, imaya kun taumay ko kumaisubli daytoy walis tingting abinulod ko idikan ka. Amangan nga min no sapsapulam. Ay na, hindi nag-imasan si Umigaw pwede sa ba? Nitip ang manok ko naman. Ala. Mga nay. Mala, mangan ka laang tatang. Si kakit di mat kumare. Nalipata kunday taawalis. Ngam italaang nga isublim. Katwan tamadama nga min nga agdaldalusak ijay balay mi. Nakita, iso ako nak nga umay ko isubli. Kasta aya, kat ala idisumlat ta di taigid. Mare, di nakadiawisan amangan. Ha? Ay, saan Saan ka akayat nga awisan ta marurudak unay kan ka? Anya? Kunam siguro no saan adumandanon kanyak dagiti sinasaom iti kalabas. Amom ka di. Amin dagiti inlutok ita. Kat nagtaod iti live selling akat katawa am laang. Ha? Ay namare, pasensya ka kumamot din si kakit di mo. Ala, pasensyaan ka. Ngam saan ka nga awisan amangan. Ay, nakalisagaan akmeten. Mga anak meten. Ay na, kasla naghihimasen, tintuno abangos. Kasla nagnanama, nagpanglo. Ang lalaki din, with matching donas chili oil, ay champion. Mare! Mare! Ay, may katimare. Kulaklakit din, wala yan. Agpunggos ka magnamin Anya mo talangamon. Kulaklakit din o imaya ni inang ko, ngayon niya tanga ko. Unay kamutin, Mari. Kasla ko nam anagalasak. Kat nagalas ka mat talaga, kas kalagurang. Sika talaga. Ayun gayam, imayak taumay ko kumaisubli daytoy kaldero binulod ko idikan ka. Anya? Di kadang tinapalabas, manipot pinulod mo dahil ta. Ngamitala ang isublim. Anya lagi din piling. Kat agdaldalusak ngamin itay ijay balay mi nakita. Iso nga uray rabi kat umay ko isubli. Kasta ka di, naala Idi sulat ta dito ikid. Apay, saan nakadi nga awisan amangan, kumare?
Kumari ay pagbagamat. Awan ti kumari akasken kanya. Uy, awem, ti pa nagla-live selling ko ti badbado. Sa ita, umay ka agin susubli ti kaldero. Tapnayaban ka mangan. No way, no. Piling, akag pilingan dito lugar tayo. Anya. Hey, nagpanglo, kinagnanam dito yung tunok abangos ha. Ngam saan ka nga ayaban? Tanagalas tiyo galim. So sorry. Walang mano naggapo kay ayan ni bakla na pan nakipangan. Bakit? Dinakman kasarsarita si Kadaryo. Ang mga numatong pa ka iti kastaunay, nga uray lang maturog ka iti makabulan. Anya, siguro sanda ka nga inayaban amangan anya. Iso akas taunay manen apong tut mo. Sumardan ka kunakmat! Anya lakit din aya! Apo, alain ka manganan di kusina. Aldain luto ka toyo, isuti si Dam. Salbagkit iti kastoyabyag! Ay, aganos ka. Tanya ngay nga ron, katawam mo ti trabahom bakit? Nagmayati pa nagkatkatawam ka nagiti kaarubang agla-live selling dita. Ita, isuda ti adda inluto da. Ngam si kangay, nga. Anya? Ita. Si kapay tagsagit tilakam na, asaan dang inayaban amangan? Dayta ti ganaba. Nagalas ti ugalim, danga. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti maysapay a pakasaritaan iti biag, dito'y drama tayo, Anya Laki din! Insurat ni Donabel. Isagsagot ka na kayo ti Danmarks YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, Panang Tarabay.